Hi guys, welcome to Vlogmas Day 23. So, 24 na. Preparation na para sa Christmas sa Noche Buena. So, excited ko guys. Wait lang, na nagbanha-banha din sa akong laptop. Ano? Welcome to the Vlogmas number 40. Day 40 na tayo guys. Banhaan kayo siya, no? So, yeah. So, preparation na ugma. Then, karon na sa opisina guys. Na akong yatulong ako supply nga gipalit kasi mag January na. I'm sure nga busy na pod me. Kinahanglan na ako mag-prepare. Busy na pod me. O wala ko yung makeup guys. As in, nagkuhan ako guys na face mist. Yan maura. Murag face mist, medyo dago ito kong ibutang. Lagay ko yung pangilay o wala tanan. As in, visible kaya akong mga pimple marks and etc. Tanan visible. Walang ano guys. Pero okay na siya. Di nato na siya ikahiya ang atong nung daghan kay bugas-bugas diha no kay okay na no hiya ng mga tang nangawat diha di ba. So okay na siya guys, wala tay kapaderma para mawala na siya diha. So all we need is to do a treatment para di na kay siya daghan. So ana guys no, so wala kayo tay gama kan ganina nang laba lang ko tas ang laba ko dayon. Ang panglaba is nagluto ng pagkain, parang ganun lang guys. Nagluto lang ako ng ng tawag doon ng lechon paksiw kasi may tira sa namin sa birthday ni Clint. So nagluto lang ako ng konti. Well, anyway, nagwawalis ako dito kasi maraming alikabok sa sahig namin dito sa office. Nagwawalis ako guys. Yeah, anong bang ganap guys? Ano sabi, handaan na good. Na ugma ng pang Noche Buena na. So mag-wrap day ko mga gift karon para sa mga kids guys kay kuan kanang tawag ani na Christmas party sa church. So wala ko papilon silang friend o si Kian sa exchange gift. Well anyway, 25 pesos naman po siya guys, no? Makaon lang. Alam mo, naman po ng mga kids pa-apilo. So, yun na, marad siya nagkalipay sa mga kids. Pero naman tayo mga pangdagkukod guys. So, pwede mo sa dunda akong apil. Pero, dili na lang sa akong apil sa change gift. Ay, wala sa ko kapalit or basin maybe. 100 pesos man ang para sa mga dagko. Auto siya. So, hapit na jud guys. Hapit na jud ma-end ang 2018. Ako na ning alisdan among kuan diri. Kalendaryo. Kay murag today 2019 na ta hapit. Guys, nana ko diri sa balay o akong gipang segregate akong mga makeup no. Kay murag kuan. Wakat kay sa mga tanan diri dapita.
Lo, nung saan naman si Kian, oy? Maghaling sa ko. Lang. Amiga. Magbibit Isang handa mo na tong mga preparations. Meat. Na mo paliteng. Ngayon. Ako sibuyas. Ulo. Umot asa. Ay, asa man ang mga patatas di ay?